usa sa mga meanings sa word philosophy gawa sa gitawag og the study of wisdom or the love of wisdom is also the love for truth, kanig yung kamatuoran. Ang mga philosophers gigamit nila ang ilang intellectual capacity to know the truth aron mahibaw-an ang kamatuoran. Nga ningon si Kristo diri, ang imong pulong kamatuoran. Nya kay siya man ang pulong nga nagpakatao, si Kristo ang kamatuoran. Munang ningon siya, I am the way and the truth. Si Saint Justin, pagkahibaw gid niya sa tinuod nga kamatuoran kabahin sa atong kinabuhi nga everything comes from this being, the being which is Alpha and Omega, way sinugdanan o way katapusan, nga mao si Kristo. Iya dayong gibuhos ang iyang kaugalingong kapasidad sa pagsangyaw ni ining maong kamatuoran. Naglagot ang kalibutan tungod sa iyang gibuhat. Kay matod pa ni Kristo, kining kamatuoran na dili iyas kalibutan. Unya gipadala kuno siya aron pagsangyaw, nasuko ang kalibutan. Kay kini man kung kamatuoran sa Ginoo mga igsoon, lahi dinhis kalibutan. Mo na masuko kining kalibutan. Kamo, wa pa mo masuko. Wa mo masuko sa Ginoo. Wa? Wa mo masukos Ginoo nga maura na inyong naong. O magsige mong kasina sa uban, nindot lagi siyag naong, nindot lagi siyag ilong, nindot silag panit, puti, amo dinhi, lagom. Maunang sige sa tang paputi sa tong naong kitang mga taga dinhi. Di ba? Hala, nindot lagi silag buhok, bland, ang amo itom, ubanon pagyod, gipablana sad, ana, basig na mao man ay mga ekspresyon sa kasuko kanang usbo nimo ang iyang gibuhat. Nasuko gani kas usa ka tawo, imo ginang sungagon ang iyang gibuhat, di ba? Di nasuko na mos Ginoo ana. La nindot lagi sila kilay, baga ako nipis, akis kison ko niya, akong ilisag badlis. O ana. Di ba? Di na sakto. Mga ekspresyon manas kasuko, tanawan ng inyong anak ug basuko ninyo. Sungagon ginang imong gisulti, tanawa ning sakristan og masuko sa pare. Buhaton gina ang gidili sa pare. Tanawa ang pare og nasuko na sa obispo. Tanang gisulti sa obispo, sungagon gina sa pare. Ya kamo, wa pa mo masuko sa Ginoo. Ningon dayong Ginoo, pangural mo sa inyong balay. Ningon, nganong nangural man mo? Bitaw joke lang na. Ningon dayong Ginoo, pangangkon mo ani mga yuta, kana mga yuta angkonan na ninyo, apil na mga karsada aron himuon ninyong parkingan. Ningon dayong Ginoo, wa yang anong inyo manang gisungag, adi no tingali ka mo dinhi basig na abang. Ningon dayong Ginoo, pag puyo-puyo mo kanang live-in, wa ya, ikaw sige kag simba nya, sige sa kang puyo-puyo. Mao na siya ang kamatuoran, matud pa ni Kristo, mudala nimo sa kagawasan. Ang tao sad nga nagsunod sa kamatuoran, bisag sungagon pas kalibutan, bisan ganig paantoson pas kalibutan, bisan paganig patyon sa kalibutan, din agyod mahadlok. Truth sets us free. Unsa man ang tao nga free, kana bang di mahadlok mo buhat, yano nga mo buhat, why kahadlok? Karon magsige mo tagpangling. Masuko niya na father. Masuko na father. Niya ako sa diri magpanglingi sa ko, wala masuko niya ni mga benefactor nako, di lang kumusulti ani, di na niya nimo palit og slot. Di na lang kumusulti ani, bisag mao ni ipasulti sa Espiritu Santo kay basig din anya nimo duni. Hadlok ba? Kamo wa mo ray mga kahadlok. Wa? Uy. O kana, mo na sakto, ang kuna lang gud. Ngay kana lingian ay mong tupad. Ing na wa ka di ka mahadlok mamatay. Na. Di ka mahadlok mamatay.
Nya mo tutok mo na siya nimo siya. Ikaw, samsa ka diya. Ang tao nga nahibaw sa kamatuoran, di gyud mahadlok mamatay. Si San Justino, Saint Justin, dili ra siya gustong mamatay. Gusto pagid siyang maliwat anang kamatayo ni Kristo sa krus, which is the greatest foolishness of God. Matod pas mga philosophers, that is the foolishness of God. If your God is wisdom, then that is His foolishness. Naagod siya gahom, naagod siya tanan, control gud niya ang tanan. Nganong mo allow man siya nga ilansan sa cross? That is foolishness. Kanabitang nakahibaw ka nga mo ni saktong buhaton, nya di gid nimo buhaton ari jud kas atong dili mao kanang makadaot nimo. Foolishness manggunagod. Nga gitubag sa ning San Pablo, ingo San Pablo, the foolishness of God is greater than the wisdom of man. And the wisdom of man is foolishness for God. Oh, da human. Nganong nangandoy man si San Justino nga mamatay sama ani? Kay para niya, the greatest honor nga ikahatag niya sa Ginoo mao ang pagsunod sa iya mismong kasakit. The sufferings. Muna si San Pablo diri sa unang pagbasa, ingon siya, nanamilit siya, di na ako magdugay ha, dinis kalibutan. Nya, kamo, hibaw dyan ko, inigbiya na ko, anhaon gyud mong mga lobo, wa gyud sa iluan ninyo, kitkiton gyud mong tanan, kanon gyud mo sa lobo. Kay mga karnero man sila, kanon gyud sila sa lobo, paakon. Pero si Kristo nag-ingon man, ayaw mo kahadlok sa kalibutan, kay gidaog ko na ang kalibutan. Giyon sa man niya pagdaog, ang kasakit sa kalibutan, gihimo na niyang kalipay. Ingon siya, ang inyong kasakit, mahimo niyang kalipay. Ang inyong kamatayon din his kalibutan, gihimo ni Kristo nga kinabuhing dayon. Kanindo tana. Tuo mo. Kanang kasakit, mahimong kalipay, tuo mo. Maayo. Niya karon, napamoy kasakit, uwa na. Congratulations. Kanang naagan masakitan, i-congratulate. Ina ka na, daghan kag opportunity nga mahimong kalipay. Imong bana nangabit, say salamat intahon Lord na nasa ko'y source of joy. No? Niya pag-ulis imong bana, gikulata sa ka, additional source of joy. Na paglingi ni mo sa imong anak, siga na kaigmata ni suyop sa diay ka, another source of joy. Pag apot ni mo sa opisina na kay mimo sa imong trabaho nga nag-retrench, na appeal kas gi-retrench, wa na kay trabaho na. Ay, praise the Lord. Source of joy na sad. Oy, ni sakit mang imong tiyan, pagpa-check up, colon cancer stage 3. Salamat Lord, salamat. Di ba? Testingin na ninyo. Ing anaa ba paghuna-huna, paastilan lagi pulos kalipay. Nya moingon ka, Lord, gamiton nako imong pulong. Unsay pulong ni Hesus dire? Og karon muanha na ako kanimo amahan, dili na ako magdugay dinhi sa kalibutan. Di ba? Magamit kina nimo ka stage 3, so mga next week stage 4 na ni. Anya din adyon magdugay. So Lord, din ako magdugay din his kalibutan. Praise the Lord. Kita na kita diha. Di ba? Nya napaka kay kasakit ana. Napaka kay kabalaka. Matud pa ni San Pablo diri sa unang pagbasa, wa ko maibog anang mga sa tiwa niya kaibgi kana mga salapi. Mo pa man sikat sa una. Ingon siya, wa ko maibog anang salapi, bulawan o sapot
ni bisan kinsa. Kita kusog man kitang maibog ana mga balay, mga sakyanan, kusog kitang maibog ang ilang mga gadgets, maibog ta. Pero si San Pablo unsa man yang gibuhat, insa gigamit nako ang akong mga kamot aron pagsustenir sa akong panginahanglan ug aron ko makatabang sa uban. Ninduta ana no? Kana bang nitrabaho siya adlaw kuno gabi aron makuha niya ang iyang panginahanglan ug makatabang sa uban. Kay matud pa niya diri, mas bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. Common kini nato. It is better to give than to receive. Di ba? Nito mo na. Muna paghago gid mo aron makapalit og slot. Bitaw, hago gyud pre atong nagistorya nako nga habal-habal driver nga ang una niyang biyahe padung kuno ini kabuntag, ang una niyang biyahe iyang i-safety para pundo niya para makapalit og slot. Karon sobra na sa napo ka slots ang iyang napalit tungod sa iyang pagkahabal-habal driver. Labandira, i-safety niya ang mga extra nga tunnel sa iyang ipanglabhan aron ipalit niya slot. Nakapalit na siya mga duha ka slots atong niagi natong mga slots nga gipamiligya. Labandira, baker, taxi driver, safety, imbis magpawasing siya, tagpila ng wasing kuno, tag 100 man ting ito ang usa ka wasing, 100 or 50 ba to? Siya na lang mo limpyo, hug na lang siya anang sa nang hulug-hulugan anang pasirit-sirit. Siya na mo limpyo. Niyang katong budget niya ato, iyang gisafety aron ipalit og slot. Kapalit po siya slot. Mga katulo naman ting ito sinipalit karon. Asa ka na sila padong? Kining klasihas mga tao. Langit o impierno? Langit. Nya kanang naay ilang kwarta. Nya naibog sila ng daghang kwarta. Di gid sila mo palit kay padaghanon pagid ang kwarta. Unsa asa ka na padong? Kaya nahibaw mo. Bitana, kaning pagtrabaho, mao'y gigamit. Ang kamatuoran din is kalibutan, trabaho, ayaw pagtinapulan. Na iniingon ako pa dir, wa man sa ni-hire na mo. Ayaw na pagtrabaho nga para swelduhan ka, kadaghang trabaho ono dia. Kanang silingan ninyo, limpyuhin ang ilang tugkaran. Kanang ilang mga niklag up nga mga kanal, kuhaan ang niklag up diha. Kaning ato mga karsada dinhi kaning mga suok-suok mga barangay roads nga daghan na kay nidingyop nga mga sagbot kay wa sad palimpyuhi sa mga kapitan. Anang limpyuhi na panahon lang tas eleksyon mang limpyo, panahon lang tag mangumpanya o nata mang limpyo, limpyuhi ingka wa man ko gi-hire sa kapitan, way kapitan, way konsehal nga masuko nga manglimpyo kasdan. Wa ikaw niya, patay tani, wa matay kaon. Mas maayo nang mamatay ka nga nagtrabaho kaysa mamatay kang ga-standby. Testingi ko no be. Testingi ko no trabaho ang why ni hire ni mo. Unya ang imong gibuhat kaayuhan sa katilingban. Tanaw na tog mamatay bakas gutom. Testingi. Ug wa gyud mo ka-testing. Mo na ingon ka, ug wa gyud mo kasuway, panuway mo. Panuway mo ba? O wag mo kasuway, panuway mo. Sa to pasulay. Di jud ka magutman. Kami sa una dito sa bukid, kargado raman mi. Nabagoy gasweldo na mo aron tukuran og balay katong nalos noong balay sa among silingan. Tungod kay gabok na kayo. Nag-organize mi, mga youth, batas mi kawayan, putol mi kahoy, tabangan na mong tukod iyang balay. Nahimo ang balay, nga way suhol-suhol. Kay nalusno man sa ito pagpangaon na mo pag-adlaw sa minatay, kay gipasaka man sa dito, nasaka nga rin mo dong, ngaon ka na adlaw sa minatay, magluto mo na, kaon ka to, karaan ka, may kay ubos sa kayo, kanang, gabo kayo, lusno dayon, uy, kita rin nakalusno, gipakaon ta, batas nga to, kawayan, tinabangay, nga no man lagi may mamatay sa gutom, nga may nagsweldo na mo ato. Malipayon pa kayo. Tungod ato, nadasig ni, manglimpyo misdan. Kanang among daan padong sa bukid, mga tuslok ang imong mata ng mga kugon, kanang mga hagunoy,
Iniglakaw nimo igsayos buntag ang yamog, igabot nimo sa ubos dito uga pa kas babaw, igabot nimo sa ubos mura na kag naligo. Di ang among buhaton, among gisipsipan ang dan, limpyuhan. Why nagsuhol? Wa man lagi may mga matay. Sigutom. Karon, unsa na may nahitabo? Sige na lang kung dupa-dupa, wa na. Pwede ng kaon. Wa mamatay, oy. Bitan na kanirong atong bagong administrasyon, ang usa kuno sa ilang giatubang karon, economic recovery. Nalipay ko nga usas ilang mga objectives sa akong nadunggan sa balita to create job opportunities. Patrabahoon ang tao. Dili sige hatag lag ayuda. Kay mag-ana ra niya na mura nag-isda ba? Unsala imong ihog dito, mura sa ilang kanon. Mura niya naghuwan tamad, maghuwat lag kanus mahog ang bayabas. Patrabahoon. Ni ay daghang trabahoonon, daghan tudluan ato trabaho. Mga bitan ning ato mga sasing kids din katong ako man to silang gi suspenso. Pagbalik na nako sa boton tanig maayo ha. Amo na may mga parameters niya. Ang usagis among gi main gyud, no work, no food. No 20. Di ba? Naman ginang 20 kada adlaw nako. No work, no food, no 20. Karon may na kay sila mukan. Igabotin ni kuha deg silig dayon, gadugang las abog ba. Trapo-trapo dayon, anak diri trapo-trapo. Pader, mana? Ya. Papasag lang. Mangingilad mong dagko. Sige lang, okay ra. Basta nakita na kong ni trabaho mo. Naada yoy food, naada yoy 20. Di ba? Na siya. So kamusang mga parishioners nga nagsigig trabaho aron motabang sa simbahan. Congratulations. Nahao mo, nalinya mo sa dalan sa Ginoo. Labi na gyud sa namalit na tog slots. Congratulations. Labi na gyud tong naghago pagtigom aron lang kapalit og slot. Ako mong reportan sa atong slot ha. Karon man to akong saad nga update. Sa atong DOPS as of yesterday, gikan atong Sabado, nahalinan ta og 213 slots. Sige, pasaha na. Ang total na nato rong halin sa DOPS sa atong Paras Project, 5,981 na ka slots. Napay 48 pakpak de. Napay 48,019 slots atong palitonon. Kani makapalangit pa kayo niyo. Ang atong special slots katong MIP, Mary's Inspiring Purity, para sa pagtapos atong Flores de Mayo, ang atong gibaligya 2,000 slots. Ang atong total halin 2,005 slots. Kapat. Nya equivalent ani is 1,02,652 pesos ang equivalent ato nga slot. Ang atong total sad nga gasto atong Flores de Mayo, katong Children's Congress o sa atong mga Santa Cruzan, ning abot pod ang total og 830,556 and 40 centavos. So naatay excess nga 172,095 pesos and 60 centavos. Nga asam ni nato ibutang ning excess, ari na lang nis operating expenses nato ibutang kay daghan kayo ta dunitanan. Ambot nganong nahimo na ta dinhing murag charitable institution, pero nindot man sad kay parokya man ni siya. Di lang ta mohatag og dagko, pero sige gitag hatag. Ngayog tambal, ang cost 20,000, tagaan na to 2,000. Di igong makatumar usa ka tambal, patay. Ato dayong misahan. Wala, langit na siya. Usa ra man katambal ang napalit kay di man mapalit ang tanan. Yang sa ihurot na tog hatag, wa nasa tong uban. Nasa uban mabuhi. Pagdawat pa lang sa kadang tabang, wa na, naayo na.
Naa mo sa San Vicente Ferrer, 40 mo sa nang muayo. Pwede man kanya, na mag-iuban, resita rin tanawon, ayo na. Bitaw. O na, kaning tanangan, nga nipalit aning dopes, kanang tanan nga nipalit og dopes, ato nang gibutang diha, na itong box diha ay kanang dopes donor, apil sa dumubang mga names diha sa donor, naana sa tiilan sa atong altar sa atong patron, San Vicente, atong hangyo niya, ihatag ang way sukod nga panalangin. Ug unsa may mga petisyon sa nagpalit aning slot, ang inyong mga ngan, amo nang gitype, o giprint o gibutang diha, symbolic lang na sa atong unity, union with God through San Vicente Ferrer. Kay once na united tas Ginoo matud pa ni Kristo, hiusaha sila nganha kanimo sama nga kita nagkahiusa, ang tanang grasya mubaha, ang tanang gikinahanglan mubaha, ug ang pinakadakong grasya kana gyung masayod ta nga dili di ta iya sa kalibutan, muagi ra di atas kalibutan, iya ta sa langit. Og ni atas kalibutan, mo trabaho ta dili para sa atong kaugalingon lamang, kay muagi ra man ta ibilin diha sa simbahan. Ang mga projects na to dinhi, kining simbahan, kining tanan nga atong development, simuon to kumbento, kaning pagpamalit na tong mga yuta dinhi para mudako ang atong parkingan ug ang atong activity center sa simbahan, sa parokya. Pulos gid ni siya kaayuhan sa pagtuo. Ibilin ta ni. Kay way siguro ugma kamong nagdonate, wa na mo. Way siguro kining namaligya, kutob ra ni karong gabi. Wa na ni ugma, pero ibilin tani. Ugmao ni atong puhunan aron makasakatas langit. Si Kristo nagbilin og simbahan. Si San Pablo nagbilin og simbahan. Matod pa niya, atimanan ninyo ang simbahan. O na, atimanon. Kamong ni atiman sa simbahan, congratulations. Kamong ni trabaho og maayo aron makaatiman sa simbahan, makapalit og slot, congratulations. Kamong wa mamalit, sugod na. Okay, nindog ta.